Ano pagsug guys? Akong gihagad si Jerbot guys nga ano pagsug guys, ga walking mini Jerbot. Nagtaligsik ra ba diri guys? Nagtaligsik. Okay ra guys, no? Okay ra daw ni kay panington ako no mi. Ang gihagad walking guys kay. Pagdaw na ako exercise. Kaulit naman Pilipinas. Yung padaganan ko rin ito. Yung tayo sige daw lang sa Pilipinas. Para makadagan ni. Maka-walking di ay. Yes. Yay. Yay. Okay. Beautiful. Kapit na sa dari guys. So, yeah. Kapit na sa sumara to guys. Oh. Alright, so bye-bye. Yeah, look at that. Look. So, nabot to guys. Hinagan ni, hinay-hinay lang. Dagan-dagan. Yeah. There's no rain. Not white. Not so much. I think so. Yeah. Diri daw yung managan guys. Manhino na basa ang lupa. Nagtaligsik lagi. Manhino kay tugnaw 20 degrees. Okay. Kaya na. Ang napang pauban guys. Binidagan-dagan. Okay guys. Para to. Bye-bye mga chup-chup. So guys, nagit mo diri. Lahi na nga lugar. Dagan si Jerbot oh. Kaya napalahir ako. Hinahinay. Mabuka yung view guys. Hindi diri. Hindi siya gusto sa dalan. Simentado. Gusto niya diri sa balas. Nahinaud po ni siya guys. Nahinaud og dagan. Pag-urog dyan ako gilabahan ako shoes. Kaya bin ako, hindi ako makadagan. Yan karoon nga nagtaligsik-taligsik. Ako na po ni abog. Yes. Ang kagiliran. Weather temp. And hangin. Taligsik. Yeah. Oh, na road. Actually, garay man ko diri guys. Lupa. So, okay. Alright, so bye-bye mga chup-chup. So, ano po so, hangyo siya mag-walking sa daw mi. So, kung mag-walking daw, dari mis karsada agi. Okay, hindi haman good mi oh. Mostly. Mag-kuan ra. Mag-run mi. Yung siya ganahan mo run dari guys, kay gahian daw siya. So, unang hills. Sa paman ko diha. Dihadap kita. Diri po, dagan-dagan ka diri. Nakalusot ko to sa pinakalayo. Libot pa na ako. And then, diha, nice kina siya daganan din ha. Nakapart. Kay, rest ko kayo. First ko paging hangin diri guys. Actually, nagtaligsik yun. Pero okay na kay, ipaningot naman mi. Yeah. Lahi na dili gud ingon natugnaw kaayo ang 20 degrees nila karon kay fall naman or autumn. Nahulog na mga punuan, ay mga punuan, mga dahon sa punuan. Yes, nag-change na ilang color from green into brown na. Oh. Na siya guys. So, walking sa amin. Raton na rin ako amin siya mag-run me. Kaya mag-run me dito na pud mi dapit. Transfer kami. Okay, so na to guys ha. Bye-bye mga chup-chup. So na po to guys ni tuyok na mi. Look at the area guys.
Pagka-beautiful. Oh. Mga ganun ni siya tagan ng taod-taod mo ng video na ko. Guys, actually nakakita mig deer. It was a wild deer. Grabe yung dagat niya. Chase niya ang mga birds. Nanawa na dahil no, yung business ko na ako videohan. Grabe namon dali-dali. Grabe. Mura man uguan. Sa isang iglap na wala. Yeah. The deer vanished. So very, very fast. Grabe siya guys. Super nice. More wanted to guys. Ay banding ko kan Sherbot guys kay ulit na baya may Pilipinas. Tapos tayo na siya dito sa mga so minahon ako sa iya. So banding lang midari guys. Running. Walking. Yeah. Sa nakatong deer nga among gisundan. Grabe. Sa isang iglap na wala ang deer. Wild deer mga to siya guys. Hindi sa kayo na wala. Where are you, my dear? Grabe ka noise guys sa place of Mimo. Place Saba. Hangin. Yeah. Okay guys. Sumaratsu. Bye-bye mga chup-chup. Chup-chup. Guys, mauna po so nagbanding jud mi ni Sherbot under the rain. Nag-ulan kami guys. Oh, naka 5 kilometers na mi. So nag-walking na mi pabalik sa among apartment. Og nag-ulan yun. Tinuod yun nga ulan guys ha. Tinuod ni nga ulan. Oh, basa na mi. Baza. So si Sherbot po basa na kayo. Tinuod ni nga ulan. Wow. May gani ka dili kay bugnaw nga ulan. Oh. Ako ni shoes bago ko ni gilabhan. Kaya ako nang tanggalhan lagi sa Pilipinas nga limpyo. So nabasa na po and then nagkahugaw. Kaya tungod sa abog. So ako nilabhan later pag abot sa balay. Grabe ulan yun guys. As you can hear the sound. Similar to guys. We're going to